Hala ko no ba? Sa di pa taong padadyog piktos ini mga pangutana, ato sang isat out ni si Maria Concepcion Dabatos Bermudez. Akong balikon, sat out diha kay Maria Concepcion Dabatos Bermudez aka Chinchin. Kisa tong nanubay o property diha sa Davao or Mindanao area, duuan ninyo ni siya kay daghan ka dyan matabang ninyo. Karon atong paminahon na po ning pinasahi nga pangutana kay gapadahan na po Japon og salida-salida. Gikan ni Khalil Chanko Iligan all the way from Dinagat Island. Atong paminahon. Mayong gabi usab diha kanimo soy no. Naon usab ko'y pangutana soy dugay na gyud kayo nako ni gipangutana sa imo soy ba. Pero wa gyud taon nimo ni timbaya ni akong pangutana soy. Karon soy manginaot gyud ko soy nga imuha gyud ding mapiktosan ni akong pangutana soy. Kini akong pangutana soy para na sa ato ang mga laki soy. Kay dugay na gyud kayo ko ni soy nga nagunahon ba ug ngano man gyud. So akong pangutana soy ngano man gyud soy nga inig paghuman nato og panghi soy. Inig paghuman og panghi sa laki soy. Ano nga labyog-labyog man gyud na siya soy. Kana soy nagswila man gyud ka soy. Mamalihaw ko soy og tubag soy. Kay nagswila man ka, sweeto man ka soy. Daghan kayong salamat soy. God bless sa tanan soy og ayaw gyud kalimot og shout out sa tanan nga taga Gumis, Dinagat Island soy. Labi na sa Burlasoy Vlogs TV soy. Salamat kayo soy. Sa pagariyo ha, sa di pa nato tubagon ni ijang pangutana, ato sang isat out to ijang giingon nga taga Gumis, tanan nga mga taga Gumis diha sa Dinagat Island, shout out sa inyo ang tanan diha og shout out pod sa Burlasoy Vlog TV. Soy paminaw kay kang tubagon ani imong pangutana. Wa jud jamoy laing rason soy manong ujugo na to ni ato ang buhi, ilabi na inig humagsuka atong ihi, kundi kining atong pag-ujog sa atong buhi soy usa ni kamatang sa pagpukaw ug pagpangumusta sa atong buhi kung okay ra ba ijang gibate. Kay kasagaran ba sa atong buhi soy mamatay rag ija nga di nato masinate. Mao ning labi-labi importantiya ka adyo ning ujug-ujugon jud nato atong buhi. Kay basin unsag mauwawan ta sa mga baji ining jate, kay mahadlok ta galig moabot ang panahon nga kining atong buhi bisag gitaparan na atong labi-labing humutang gite, matay di na jud ang tigom lingi.